Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na, promise. Ay, si Carlo. Asa man si Jen? Nibalik na sa party. Unya, ikaw? Anhira ko, te. Mutabang kong bantay. Sigurado ka dong, Carlo? Ha? Willing ka mo bantay? Kay, magawas una ko. Yes, te. Ay, kinida. Asa di ka, te? Aw, manawag sa kusbay. Gawas na lang, te. Ako rin balat din, eh. Ay, sige. Di ko manawag ko. Taga-arati kagigayon. Sige, te. Thank you. Sige mo, gawas na ko. Ay, da. May tagmag kasi nabot na sila. Kalipay, kahanak ko. Kumusta na? Nanuyo pa ka na ko? Nanuyo di ko nimo. Oh, wadi ka nanuyo na ko? Ikaw ramang kani. Wa manggod? Sorry na. Ngano? Nakasadi ka? Oh. Nagduda ko nga nana kay uyab. Ha? Pero imom nitong kuya. Ha? Nakita man na mo ni Jed sa mall. Namalit mong shoes ba? Abi na ko imong boyfriend. Pero ganina, nakakita ko niya imo rin kuya. Sorry ha. Nagpada ako sa akong gibati. Ha? Unsa di mo gibati? Siyempre, nagselos. Ha? Oh. Ngano ko tong magsalos man ka? Uyab dita. Ay, may mo ba? Ayaw ko kataw eh. Seryoso rin pa ko. Naunsa man ka, uy? Sige lang. Naara niya ako i-confess ni mo. Kung ma-okay na ka. Halo, ni kusog man pag-ayo ang akong heartbeat. Si? Uy, nikap ligas ng dugan. Sakit? Naunsa man ni siya. Wait, sa manawag kong nurse. Asalibit ang intercom, be. Nara. Wa man masakit ang akong dughan. Ha? Pero nihikap mo kasi mong dugan ko. Unya, nipiyong ka. Kuya, wapitan ako eh. Sure ka, wa mo sakit? Kahilakon lang ko. Ha? Ganun kahilakon man ka? Manawag na lagi kong nurse. Ayaw lang lagi. Tarong good, babe. Kulbaan na ba ako? Ganun gitawag man ko di mo, ana. Ay, sorry. Nalimot ko. Ay, sorry na. Ayun na paghilak. Tubagal ako, Carlo. Ganun imo ko gitawag og babe. Oh. Tubag ako ba? Ay, ang love man kay ka. Makalagot. Wapagin sila mabalik. Wapagin mabalik si Carlo. Hello guys! I'm back! Yan na sila. Wa si Carlo? Jed, where's Carlo? Let's dance kay wala ko yung partner. Asa si Carlo? Tuwa pa sa ospital. What? Oh, for sure. May nagkabalikan. No. No! Dili pa unta ko mo confess karon, pero obvious naman tingaling, di ba? Oh. Sorry ha. Pero mao ni tinuod. Love kita ka. Actually, lately nila ako na-realize. At first, in denial pa ko. Pero that moment nga, nakita tika with your kuya. Gabi na ko imong boyfriend. Dito na ko nahibawan nga. Love na tika. And I hope, Sheila, imo ko tagaan. Love man sa tika. Really? Oh, my God. Sure ka? Oh, lagi. Thank you. Thank you.
By the way, kanay hagyo. Unsa? Sige, dilit lang. Imo na lang kamot. I love you. I love you too. Ano man? Ano ka to? Mamayana yung gipili ka basurera ba to? Why? Guys, ganito na niyo si Karen, no? Okay na. Hinili ko hubog. Mainom pa ko. Mainom po. Guys, kung kinsa mo itong sa ila, yato din ni siya. Siguro, panuwag mo giyang family. Di ko mapauli. I want to see Carlo. I want to see him. Guys, okay ninyo. Saba! Buhiin ko ninyo! Ganun sama. Buhiin ko! Masamad kayo, masamad. I don't care! I don't... Paksit! La! Napaksit yun! Nasama yun! Balik ko na to na kong duha, oy. Naunsa na ka to? Awag ilbihan na eh. Wala. Si Jen magtagda. O ubang estudyante. Nganong di aman ni sila? Si Ate Sidis, oh. Naalagi mo. Gidana mo si Karen, te. Nag-wild. Muanhi pagani unta to sila si Jen pero di naman pwede. Gabi na baya. Niyabag mong tubihan na Ikaw man gud ang partner. Pero imo sing gibiyaan. Ay, adtuan na lang kahadong. Nagsige pa ko ng panawag sa imongan. Ato alang. Di ko Magtuo pala nun siya nga, ni-care ko niya. Pero... Mag-sorry niya ako niya sa school. Di ko gusto mag-expect siya. Aw, hinoon sabdong. Sakto ka dong, sakto ka. Pero... Hubog man ka. O niya nag-wild. Bahala siya Asar mo duduhan na. Naam ko na siya surprise na ko. Wow! What is the meaning of this? Ila-ila mo. Akong girlfriend. What? Kamu na yun? Wow! Congrats do! Congrats! Thank you. Believe pa na ko mga amigo eh. Do. Sorry do ha. Dili na kahit ta magkakuyog. Huh? Sa una lagi. Kita mo itong tulo ko yung... Sa una pa man to. Sa una man gud kay di pa man to tinuod. Karon, tinuod naman out na ka. Paita. Pwede naman gyapon kang mukuyog na mo, Jed. O ha? Pwede ko no? Di lagi ko musugot. Carlo! Hey. Doon sa man ka? Na akong girlfriend And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!